Oh, naabot na kita diri ako basta mag-away na pud mo ha. Wala nga, hindi na po makikawin nga. Ito ang babae na real, lupal na po ni mo. Ay sus, ay kasag din mo pud lagi mingaw mo na sa akong alhugod mo ganito nga. Aron mapugnaw yung nauna ninyo. Pagkana lang pud diri ako. Kita niyo kanala pertinda ko ano. Ilang diri nga po ang bird mo. Uy! Puti nyo ay! Ganahan! Astilan oy. Ayaw mo pagkana ba basta ipangitsa ta mo diya sa kanal karon. Ayaw ka nyo, kaya rin iisa. Kita mo ano pertinda ko oh. Tanawa ninyo. Oh, gusto ka na ka. No, diri kita. Uy, kaya ikaw, init lang yan sa ulo. Papoy labot, ako sa pala kanina ng siya nga. Oh, isas diri ta napita dali kay. Dito nga para makita ninyo punta ka rin do diri ah. Dali, diri ta napita oh. Pagdali dira. Dahil na ito kayo. Kita lang luha mo na. Pati na siya kayo. Grabe ka init yung ulo. O nya. Uy, kayo. Sa may masulti niyo diri ah karon nga kita lata mo diri ah. Nawa, diri ka nyo. Uy, labi nga. Diri mo kayo. Hindi na siya diri nga. Pwede diri mo ang bakay dong. Aw, ug na ra si mo, ug ganahan ka mompak, pwede ka mompak. Uy, kaya akong luha. Kaminawa ko ba? Ibili na na diri. Ay, Ngunong ipilin man ko nimo nakala. Ramindot ani diri oh. Ilang diya sabi sa ka? pati ba naman diri ah, mag-away gyapon mo. Ay naman sige glalis oy. Nagpapugnaw ganita diri ano sa kanal kay aron mapugnawan yung una-una ninyo kay fermenter ra ka, init yung ulo. Isara ko na si Kimi diya ka dong. Sabak kayo ba? Sige. Kapag sa ibang ibon Paita ni nga. Kita lang kay tamo diri aron no kay aron mapugnaw yung una-una. Sige ra man maglalis oy. Mainit tayo. Pardon, gusto ko atong dito sa restaurant ka. Katong lamig kayo makaon. Dili ko diri ang sabi makaon diri ah. Sila sa may kwarta na ako, tulo na gani akong asawa gani no. Nya makita na pa mo. Ano mga tawa magtulo o hindi mo ma-afford. Gani kitiriya ta mo gidala kay wala ko yung kwarta. Mora na ako makaya sa inyo ha. Gidala na mo diri aron mabuknan yung una-una ninyo. Hindi ako pa daw. Bili nung tanan na ganina. May pag-ipilit ni kagain na kay ikaw sa inyo ang tulong ang mag-asawa. Ikaw pinakainit ang ulo. Tingnan lang ni mo bilin kay mulupad yun ang kasiro dito sa balay. Sila na stara diri ata kay banding ta mo. Lisod kaya ni nga permitin mong gaway. Asa man ang cellphone kayo picture na diri ako. Wala ko cellphone. Okay, wala pala cellphone. Lupat. Sila diri. Ana de ta diri ang way na cellphone niya eh. Kabalo ko friend of ha? Taon ako ni pag Lami kay maligo diri mo. O ganan mo maligo. Hindi ka niyo. Ano ako pagunito ni mo ana? Bukat kaya. Lagay pag-ibilin ni mo na yung hero. Ay, hindi na tarong na nagbunet. Maligo ka? Sabi ka niya. Ayun, nagsinungan na ako pero. Jawa, manapot si oy kulba-kulbaan man. Dili mo di ka isagot. Ah, Kaya nagtugang-tugang mga kasama ang gasto diri eh. Kailangan din na. Gimingo man ko kang kaldong. oh, di ba nakita ni mo no? Gimingaw na si Siyempre, Andy sa kung kuwa. man YouTube, gimingo ko sa iya ha. Oh. Sa kuwa di ka gimingaw, di ba di ka gimingaw sa walo? Ay, gimingo, kaldong oy. Mo ganing ubay ko sa imo ha. Ilang di ay, padaplin di ha. Padaplin dito. Wala padaplin man ko na. Nada na ko diri. Tamok-tamok na sa ba. Uli dito. Ano mo uli man ko? Kami uli dito oy. Kami lang dito ni kaldong. Sumuka ni Jessica raman mo glalis oy, may pangambak mo diri ako. Diri ha, kaldong di. Naman. Ayaw di ha, kaldong. Diri ka sa kuha kaldong. Diri lang sa kuha. Ayaw di ha, kaldong. Kaldong, kainit lang ulo kaldong. Alangan, hoy dahil ako'y nagkarapatan adik eh. Naku kayo siya galo mo, nagkanahan sa iya ha. Niya ako na sa iya nga nang sige mag-init na yung ulo. Ayun na mo sige glalis oy. Kaya nako. Nawala na doon. Mag-snap. Dapat ka doon ako na ako na bet. Ganyan sa duriya. Dala ta mo diri aron mapugnaw yung una-una. Tanaw mo dito aron mapugnaw yung una-una. Saan mo ulo na? Kasi nang-init aning duha ka. Ulo aning kaumanin mo. May papanguli tayo, try muli tayo. Yo ka doon. Kaya ko lang siya. Ano man ang imong sipon ng tuloy naman na. Lang, sipon manggo. Mana, kay pambabae ra man imong hibaw ani ma'am sipon din mo kabalo mo. Di ka kabalo mo trako. Taon sa man ang taon mo eh. Tulo na gani akong gipili gani no. Gisapay kay ta mo. Himo ako mong asawa. Ya sige kay pumuglalis. Aron dili, aron makita gani niyo sa kuha nga. Dili na ko
mong babae kay tulo mo ka buka nga akong kulay-kulian ng bagtok. Ay, dong. Isipon ko ba? Subsubo sana? Ano sumsupon mo ang sipon mo? Alam nga, nagtulo naman. Ay pasagdi na mo sipon na nagtulo diha kay permente man ka mong duwa akong sumsupon. O si Angie na parang sumsupon nun niya. Ha? Uy! Ayaw, pardon! Ayaw, pagkana! Ano man? Anong dito naman po yung Angie? Ako di ay! Ay, wala na, bigli naman kayo sumsupon ninyo ang mga sipon. Siya di ay! Yan eh, kay naman wala na sumsup. Aw ka na kay kumot pagkaayo. Nanimaho naman kung mugi. Oh, lainan na mo, pardon, ay! Oh, maligo, bitaw mo yun niya! Pangaligo sa mo diya aron mo humot-humot ko na inyo ang bulat ninyo kay nanimaho namang bulat ba.